simento na. Di naman dihadlok na ni magpabubulbot. Kanawa Cold Spring. Daghang taon ti. Tilaagon guys kay makalaag putag panumpay. Sigbabot mo din nagkanumanta dron. Yan nami dare sa Kanawa Cold Spring, Kandihay, Bohol. Namiya dyan dare, humo-humo kaya rin inita. Kunin naman mabubuo.
Daan nami guys, tipas nami padung sa Kambaha. Kusot ning agiana na taman sa Altam. Sapok ni. Di oy, apir Kambaha na ni. Sapok ni. Apir ko na ba? Simento naman dahil ko dani. Sa una kay di man to. Dito may malapok. Dani Kambaha. Naputod na dahil ko dana taon. Pero buwan ko dani, arap paniglapo ka dani. Apir Kambaha ni guys. Kani may wapa na unsa. Mag-uwan ni, aran ng lisara. Lapo, dango. Sapok. Kani umuuwan dyan ni. Para dyan yung kanunta. Dito nila ni. Puputod palagi po. Kambahan mo gani no. Rapir. Wag sakop siguro sa paglahat ng ater Kambaha. Gato rang lawyer mo ay patlong kam. guys, paghat man eh. Gada, masikbol ko sa ato. Gadari pa ubos. Wala may pagbaha.
paninglisurar ba sa una? Ito ang ito. Napod. Ah, naputod. Hindi pwede. Mag-altam, guys. Naman. Amo to? Altam. Pinitiwas ang puso. Ha? Insilta. Altam, guys. Si Babaw. Agi rami sa altam kay patukad pa mong gutugan na iksudanan sa arong init. Pagtong ka talaga. Sa we are up. Welcome to my channel. Bek. Sige. Ugi kan kagali siya, guys. Ano siya agyanan? Ugi kan po mo padung sa putlong kap. Agyanan padung sa altam. Lagi nito di ang usak.
na jud mi sabay guys. Ako basa ko na. Bandos ta pug kog short ni ante. Raming inita.